Sa ngalan samahan, usana ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa ato sa Kristong gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Manaosap kanimo. Paigsuon, maghinulsog kita sa itong mga kasalanan, aron mandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga miyanhi aron pagtawag sa mga makasala. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan, aron pagpangamalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy ano tagnas sa Dios sa makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya nga sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Umahan sa tanang kaayo, himuha nga magmakunwalayon kami sa pagalagad kanimo. Sanglit ang pagalagad kanimo, mao man ang among walay kinutubang kalipay. Kini among ipangayo, pinagi sa mga Kristo imong anak, nga buhig hari bang kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlop, gikan sa basahon sa mga Makabeyo. Nahitabo nga 7 ka magsuong lalaki, uban sa ilang inahan, gidakop o gipaantos sa hari, pinaagig mga latos, aron pagpugos kanila sa pagkaog baboy, supak sa balaod sa Dios. Labing dalaygon ug angay sa wayhunong nga paghandom ang inahan, nga nakakita sa iyang 7 ka mga anak nga lalaki, nga nangamatay sulod sa usa ka adlaw. Apan, pag-antos ni ini nga maisugon, tungod sa iyang paglaom sa Ginoo. Tungod sa usa ka hamiling espiritu, nga nagdasig sa babayi niyang kasing-kasing, sa kaisog sa usa ka lalaki. Gipahimangnuan niya ang tagsa-tagsa kanila sa pinulungan sa ilang katigulangan ni ining mga pulunga. Wala ko masayod, giunsa ninyo pagtunga sa akong kinabuhi, dinhi sa akong tiyan. Dili ako ang mihatag kaninyo sa ginhawa sa kinabuhi. Dili usab ako ang naghanay sa mga bahin nga maoy nagtibuok kaninyo. Busa tungod kay ang magbubuhat sa kalibutan, maumay nag-umol sa sinugdanan sa matag tawo, diha sa iyang pagmugna sa gigikanan sa tanan. Siya sa iyang kaluoy, muhatag kaninyo pagbalik sa ginhawa sa kinabuhi. Tungod kay kamo karon, wala man magsapayan sa inyong kaugalingon, tungod sa iyang balaod. Si Antioco nga nagtahap, nga giinsultuhan siya sa mga gisulti sa babayi. Naghuna-huna, nga gibugal-bugalan siya. Sanglit, ang kinamanghuran nga igsuon, buhi paman. Ang hari, mialam-alam kaniya, og dili pinaagig mga pulong lamang, kundili usab sa mga saad, nga gipanumpaan sa paghimo kaniyag mga bahandianon ug malipayon kung biyaan lamang niya ang mga batasan sa iyang katigulangan. Himuon siya niya nga iyang higala ug hatagan siyag usa kataas nga katungdanan, kay wala manggayud siya paminawa sa batan-on. Ang hari miangyo sa inahan, pinaagi sa pag-awhag kaniya sa pagtambag sa iyang bata, sa pagluwas sa iyang kinabuhi. Human siya makaawhag kaniya sa taas nga panahon. Ang inahan, maurag mibuhat sa pagdani sa iyang anak. Agig pagtamay sa mabangis nga manlulupig, ug miduko siya duol gayud sa iyang anak, ug miingon sa ilang kaugalingong pinulungan, "Anak, kaluy ako,
nga nagdala kanimo sa akong tiyan, sulod sa siyam ka bulan. Nagpasuso kanimo, sulod sa 3 ka tuig. Nagpadako kanimo, nagtudlo, ug nagbuhi kanimo, hangtod niini karong imong panuigon. Naghangyo ko kanimo, anak, sa pagtan-aw sa langit ug sa yuta, ug sud-unga ang tanan nga ani-ani ini. Unya masayod ka nga ang Dios wala maghimo ni ana gikan sa mga butang nga diha na, ug sa samang paagi ang kaliwat sa katawhan mitungha. Ayaw kahadlok ni ining berdugo, apan pagpakahimo nga tako sa imong mga igsuon, ug dawata ang kamatayon. Aron sa panahon sa kaluoy, madawat ko ikaw pag-usab, kuyog kanila. Wala pagani siya makahuman og sulti. Ang bata miingon, unsa pa may inyong gihulat? Dili ako mutuman sa sugo sa hari. Tumanon ko ang sugo sa balaod nga gihatag sa among katigulangan, pinaagi ni Moises. Apan ikaw, nga mimugna sa tanang matang sa pagsakit sa Eberyo, dili gayod makalingkawas sa mga kamot sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Pamatia, Ginoo, ang usa ka matarong nga hangyo. Patalinghugi ang akong pangaliya. Dungga ang akong mga pangamuyo nga gikan sa mga ngabil, nga way limbong. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Ang akong mga lakang maligon, diha sa imong mga agianan. Ang akong mga tiil, wala masayop. Tawgon ko ikaw, kay patalinghugan mo man ako, O Diyos. Ipaabong ang imong dunggan kanako, pamatia ang akong pulong. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Tagui ako diha sa landong sa imong mga pako. Makatarunganon nga musudong ako sa imong nawong. Sa akong pagmata, malipay ako diha sa imong atubangan. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Ang Ginoo mara kaninyo. Maanausab kanimo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya misugilon si Jesus sa usa ka sambingay ngadto sa nakadungog niini. Niadtong tungura, hapit na si Jesus moabot sa Jerusalem. Ug naghuna-una ang matawo nga hapit na mopakita ang gingharian sa Dios. Busa mingon siya, may usa ka tawo nga harianon nga miadto sa usa ka layong nasod aron himuong hari ug unya mopauli siya sa ila. Sa wala pa sa mugikan, gipatawag niya ang iyang napulo ka sulugon ug gihatagan niya ang iyang napulo ka sulugon ug tagsa-tagsa kanila og kwartang bulawan ug giingnan sila. Ipatigayon ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan gikasaligan siya sa iyang mga katigalungsod, busa nagsugo silang mga tao pag-apas kaniya aron sa pag-ingon, dili kami gusto nga kining tawhana mo'y maghari kanamo. Apan siya nahimo gayong hari ug unya mipauli. Ug gipatawag dayon niya ang iyang mga sulgon nga gihatagan niya kwarta aron hisayran niya pila ang ilang ganansya.
Ang una miadto og mingon, Sir, nakaganansya akog napulo gikan niadtong puhunan nga imong gihatag kanako. Ug mingon ang taong halangdon, maayo, buutan ka nga sulgon, sanglit ka saligan ka man sa paggagmayng mga butang, pialan ko ikaw sa napulo ka syudad. Miadto sab ay kaduhang sulgon mingon, Sir, nakaganansya akog 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako. Ang agalon mingon kaniya, pialan ko ikaw sa 5 ka syudad. Ug ang ikatulong sulgon miadto kaniya og mingon, Sir, ani ang imong kwartang bulawan. Giputos ko gayud kini sa panyo, kay nahadlok ako kanimo, tungod kay ikaw strikto ra ba kaayo. Nagkuha ka sa dili imo, ug nagani sa wala nimo ipugas. Ug mingon siya sa iyang sulugon, wala kay hinungdan. Gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man di ay nga ako strikto kayo, nagkuha sa dili ako ug nagani sa wala ko ipugas. Nganong nga ang akong kwarta wala man ideposito sa bangko. Madawat kunta kini nga may tubo sa akong pagbalik. Unya mingon siya niadtong nagtindog dito, kuhaa ka ng kwarta nga anaa kaniya o gihatag ato sa sulgon nga may napulo ka kwartang bulawan. Mingon sila kaniya, apan sir, duna na say napulo ka kwartang bulawan. Unya mitubag siya, sultihan ko kamo nga ang tanan nga ana ay iya dungagan. Apan siya nga wala gayo iya, bisan pa ang diyutay nga anaa kaniya kuhaon pagayon. Nahan karon mahitungod sa akong mga kaaway nga dili gusto ako maghari kanila, dada sila dinhi ug pamatya sa akong atubangan. Si Jesus misulti nini ug unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga naguna kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa atong pagkadungog, sa gingon sa atong Ginoo, nga mingon siya, sultihan ko kamo, nga ang tanan nga ana ay iya, dungagan. Apan siya nga wala gayo iya, bisan pa ang diyutay nga ana kaniya, kuhaon pagayod. Murag saking kay ni kanato, kay kita gitawag sa pagkamanggihatagon, pagkamanggiluluyon. Nga kung ang usa ka tawo wala gani, pagaan. Unya gingon na hinuon niya nga mingon ang tanan nga ana ay iya dungagan, apan siya nga wala gayoy bisan pa ang diyutay nga ana kaniya kuwaon pagayon. Inhustisya ba kini? Dili naghisgot og justisya dinhi, kun dili it is about how we become gitawag natong abundant nga investor in a sense sa atong kinabuhi isip Kristohanon. Ang atong pagka-fruitful, pagka-mabungahon diha sa atong pagtuo. Mo gani makaigsunan ang pangutana dinha kung kita gitawag sa mga diri sa Ebanghelyo pinayalan, nahimo ba kitang nagmabungahon sa atong pagka-pinayalan? Dili igsapayan kung gamay o dako ang naganansya nato because of our good deeds, kundi ang ipag-igsapayan gayud kung wala tay gihimo sa mga butang nga gihatag sa atong Ginoo. Sa unsa man natong pagiha nga makita kini, kana bitong pagkakristohano nato nga nominal lamang. Sometimes we become nominal, dili practicing Catholics. Sama kana diri pananglitan sa tua nga giingon nga gitawag nato nga SOS, pero gitawag nato nato practitioner. Sa tuwa pa, practice gayon. Dili lamang sa pangalan nga na membro ni ana, dili lang sa pangalan nga apil ka ni ana, kundi ikaw gayud nagmabungahon sa imong pag-practice sa imong pagtuo. Mo na nga pamalandong, not about injustice, but about being fruitfulness. Daghang mga sambingay sa atong Ginoo, naghisgot nini. Nga kita, dili lamang dawat sa iyang mga pulong, kundi unsay gibuhat ug unsay buhaton nato sa iyang mga pulong. Ato ba kining gipuyan ug ato ba kining gisabwag ato sa uban
aron makatabang kita sa pagtugod sa iyang gingharian dinhi sa kalibutan. Kay kining gingharian sa kalibutan niya mao usab ang magdala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mao na ang pangutana, nagmabungahon ba kita? Piniyalan bagyod kita, dili lamang sa pulong, kundili diha gayon sa buhat. Paningkamutan kung nagkulang kita, paningkamutan nato nga aduna kitay mapudos nga diha pinaagi sa atong maayong mga binuhatan. Nagkatigom isip mga anak sa Dios, amahan, kinsa maoy naghatag sa tanan nga maayong butang. Matinahuron kitang magampo, amahan sa kaayo, panalangini kami. Amahan sa kaayo, panalangini kami. Nga ang simbahan, dili mahadlok sa hagit sa pagbag-o, ug unta ang nagkalain-laing mga gasa nga gipiyal kaniya, mapahiluna sa mabungahong paggamit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo, panalangini kami. Nga ang tanang katawhan, mag-angay-angay sa mga butang sa kalibutan, diha sa kaangayan, kahiusahan, ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo, panalangini kami. Nga kita makabaton og lawom nga pagtamod sa kabililhon sa atong ordinaryong kinabuhi, ug kita makaamgo unsaon pagpahugay sa gugma sa Dios gikan sa atong gagmayng buhat sa kaayo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo, panalangini kami. Nga ang mga doktor, mga nurse, ug katong anaa sa panginabuhi sa pag-alima, mugamit sa ilang mga gasa aron sa pagdala sa gugma ug kaluoy ni Kristo ngadto sa mga kabus, mga nagmamingawon, mga masakiton, ug mga binilanggo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo, panalangini kami. Nga ang mga bulahang nangamatay, makauban sa kalipayng dayon sa agalon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo, panalangini kami. Lagi ito, amahan, tabangi kami, nga magpabiling matinudanon, diha sa magagmayng butang sa kinabuhi, aron kami mapialan sa madagkong butang, sa higayon nga kami makaabot sa imong gingharian. Kini ang magipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Igsoon, pagkamo-kamo, ano nagakong inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan makagawom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios amo, itugot nga magasa ang imong gihalad, magdugang sa among gugma kanimo, ug magdala ka namong anha sa kinabuhing tunhay. Kini ang magipangayo,
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Maanaosab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santo samahan, Dios sa tunhay makagawom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa manghel sa langit, nagasangyaw kabising maya diha sa pagingon. Santos, Santos, Santos nga Santos ikaw, Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadalay mo Espiritu magsantos sa mga gasa. Aron mahimo kinilang kanamo, nalawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kagalingon, mikuha sa ugpan. Pasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag nining adto sa matinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanla, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha sa sekalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini nga to sa matinunan ng miingon. Dawata kini, Panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis ang dugo, sa bagtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, ano naman sala mapasaylo. Buhata kini aron baghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron maghandom sa kamatayon bagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip ang ayan nga muatubang walagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdami Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang maingpit kami dahil sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Romulo ang Bispo sa tanang mga pari. Hinomdami usab ang maigsuon nga nangamatay. Malaom na mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay da sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon. Pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga mamahan. Dihas kayo sa Espiritu Santo, ang tanagdong himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magiusa kita sa paggampo ngadto samahan. Atong gamito na mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw,
ihatag ka namo karon adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Magayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tarang dautan. Atagi kami sa kalinaw ni panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kung dili ang magsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kay Yusa, ikaw nga buhighari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig suunay. Kini mga kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan na ginapit lang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Sa pagbog na sa amahan sa kalibutan, gihimo niya ang tanan sa gugma. Apan tungod sa kahapon sa tao, nagkabulag, nagkapahin kitang tanan. Sa kadako sa pagmahal sa Diyos, ipadala ang anak nga nahimong tawo, aron hiusahon isip katawhan, mamahimo mga sakop sa simbahan, magkahios sa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinap tanay, magka
Spiritual Communion. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia, nga among gisaulog, anong paghandong sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo, kini ang magipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos sa makagawom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santo sa misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Atong itudlo sa upan ang tanatang nakatmunan, bahin sa atong Ginoo o sa atong simbahan. Doon na kita'y katungdanan sa pagtudlo sa upan, aron malamdaman ang tanan kay suona. Good morning, everyone, and to all our batch 19 participants. We are now on day 14 of the 33 days preparation for the consecration to Saint Joseph. And our theme for today, Saint Joseph, Mirror of Patience. Please stand and sing our entrance hymn. San Jose nga mamumuo, Amahan sa patang Jesucristo, nahimong usa ka instrumento sa Kristo anong pagtuo, nahimo siyang dangpanan sa tanang katawhan, aron ang iyang katiling may usa diha sa simbahan. O Señor San Jose, kauban ikaw sa katawan, sa usa kapanaw pagtuno adto sa balay sa Dios Ama. Please be seated. Reading is taken from the book of Psalms. Be still before the Lord and wait patiently for Him. Do not fret when people succeed in their ways. When they carry out their wicked schemes, refrain from anger and turn from wrath. Do not fret, it leads only to evil, for those who are evil will be destroyed, but those who hope in the Lord will inherit the land. Reflection: patient
is a virtue that talked about throughout the Bible and the Old Testaments. Being patient is a vital part of trusting in God, as our life circumstances are not always what we would prefer. However, patience is the virtue that many people find hard to practice. We tend to want things to happen according to our own timeline. In addition, today's advances in technology have put almost everything in life at our fingertips. Our meals, entertainment, music, and contacts are instantly available to us. With this capability, it can be very difficult to wait and acquire the virtue of patience. Saint Joseph exhibited heroic patience throughout his life. Saint Joseph did not demand to know the full plan laid out step by step before God's chosen time. We must imagine he was anxious when he could not find a fitting place for Mary to give birth in. We must imagine he was anxious to hear that his family was being hunted, but he patiently awaited the revelation of God's plan, submitting himself completely to God's providence. We all experience many trials in life that will test our patience. God allows such trials because He wants us to grow in virtue. A concentrate area in your life where you can exercise the virtue of patience by being merciful to others, especially when you know their faults. While Saint Joseph lived with two perfect people, he must have frequently encountered unpleasant and difficult people, employers, co-workers, tax collectors, politicians, etc. You too will experience unpleasant people in your life. In such instances, imitate the patience of Saint Joseph. Ask God for the grace to love all people who cross your path. Prayer. Saint Joseph, pray for an increase in the virtue of patience in me. Teach me to love the difficult people in my life. Help me to be still in the midst of the storms that come my way, and to trust that your timing is always perfect. Please kneel for the litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven. Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world. Have mercy on us. God, the Holy Spirit. Have mercy on us. Holy Trinity, one God. Have mercy on us. Holy Mary. Pray for us. Saint Joseph. Pray for us. Noble offspring of David. Pray for us. Light of the Patriarch. Pray for us. Spouse of the Mother of God. Pray for us. Chaste guardian of the Virgin. Pray for us. Foster father of the Son of God. Pray for us. Zealous defender of Christ. Pray for us. Head of the Holy Family. Pray for us. Joseph most just. Pray for us. Joseph most chaste. Pray for us. Joseph most prudent. Pray for us. Joseph most courageous. Pray for us. Joseph most obedient. Pray for us.
Joseph, most faithful, pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of domestic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the Have world. mercy on us. He who has made him Lord of his household. And prince over all his possessions. Let us pray. O God, who in your loving providence chose blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen. Please be seated. Saint Joseph is called mirror of patience because his life reflects a calm, steady endurance rooted in deep trust in God. His patience was not passive, it was an active, courageous openness to God's timing and God's ways. He waited, listened, and obeyed without complaint. He accepted delays, uncertainties, and hardships with a peaceful heart. He embraced God's plan even when it is unfolded slowly and silently. Through Joseph, we learn that patience is not merely the ability to wait, but the ability to remain peaceful and faithful while waiting. As we look for him, we ask for the grace to embrace patience in our own journey, to wait without losing hope, to endure without losing peace, and to trust without hesitation. May we, like Saint Joseph, become reflection of God's quiet strength in this world. And that's why we ask a challenge, ask the Holy Spirit to suggest a person or situation where you can exhibit greater patience. As Saint Joseph, mirror of patience, to teach you how to practically do so. Please stand. The Lord be with you, And with your spirit. and may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. O Señor San José, mataron kagayon ang imong kinabuhi, santos nga matuon. Viva San Jose! Viva San Jose! Viva San Jose!